Mga Igsoon, anhin ako sa gisgutan pa ni Brad Rudy Racasa. Ato tong tuliron, ato tong tarungon ang gisulti ni Brad Rudy Racasa. Kay matod pa niya, ging-counter ganun niya si Brad Lino Lukay-Lukay, kay matod pa kuno niya nga si Lino Lukay-Lukay, itiis kuno siya. Kay dili ko namutuo si Lino Lukay-Lukay sa Diyos ni Rudy Racasa. Kanya utrosan na siya, yung sa kanya sila, wa manay mag-Ginoo, itis na. Utrosan ng itis. Nga nung itis man eh, di man ni mutuo sa among Ginoo. Mutuo ka ni sa among Ginoo, di ko ni mutuo. Utrosan ng itis. Akabisan itisan me. Prangka mo itis me sa iya. Yan Ginoo. Nasa akong Ginoo, di ba sa nang tuo, itis ang katutuwa ko. Di, Jud, mahimo nga si Lino Lukay-Lukay maitiis. Kaya nga naman, kay kanang Diyos ni Rudy Racasa, wa man na di mo na-existed do. Pero kining among Diyos, naaman Diyon ni. Pero di na na makita Diyon sa kanang amo Diyon kanang preso sa butang nga makita na mo. Sure na na. Pero kanang ka Rudy Racasa yung Diyos, mugna-mugna rin na siya muna-una, oy, kunuhay na ako nun si Diyos. Huh? Wala ka ni Diyos si Rudy Racasa, mga Igsoon, oy. Kining atong Diyos, kinaa Diyon ni siya. Mapamatud-an ni nato, pinaagi sa mga butang nga dili mabuhat na sa tao. Sama aning adlaw. Kinsa ko taong sayantisa nga nagbuhata ng adlaw? Kanusa mo na buhata sa sayantis bika ng adlaw? Nya, kanang hangin, kinsa ko tayo gabuhata ng hangin? Kana barong kuan, isda, makabuhat ka Rudy Racasa isda? Nya, kanang isda, mabuhi unya iso, ibutang nimo sa dagat, mabuhi ang isda unya mga nat? Nya, makabuhat ka na Rudy Racasa? Tingaling makabuhat ka isda, pero kanang isda nga duwan-duwan? Pero makabuhat ba kag isda nga sama karon? Nga inigbuhat, ikanang ibutang nimo sa dagat, mamapdos unya mga nat? Makabuhat ka na, Brad Rudy Racasa? Di juga kabuhat na. Ako di isa ko kabuhat na. Pero, ngano nito umaminga na ay Diyos? Kay tungod kay dunay butang, nga dili mabuhat sa tao, pero mabuhat sa gitawag na mug Diyos, mga Igsoon. Muna nga, ayaw dyan mo pagpatuo rin sa kang gisulti ni Rudy Racasa? Bisag naa pa sa Biblia ang gisulti ni Rudy Racasa, timan i mga Igsoon, tiwasa dyan nagbasa ang gisulti ni Rudy Racasa. Kay nga naman, kay si Rudy Racasa, mubasag Biblia, iyang putlon-putlon. Sama atong iyang ikutlo. Nga gisugo ko nota sa Diyos nga pagkaon tagapan-apan, Timos. Unya, sa amo sa eskwatlo, alaot kayo kamo nga naghigda sa mahalon nga katre o nagkaon sa karne sa nating baka o nating karnero. Alaot din ang mukaon sa karnero o baka alaot yabun ka. Nya, niingon na lang ang Ginoo, makaon ninyo kini. Ang Timos, apan-apan o dulon, ipakaon na inong Timos. Kausa man ikaw mo kung naman kaiksunan. Kaning Diyos ni Lukay-Lukay. Ipakaon namang Timos, apan-apan o dulon. Nga di tapakan o baka, di tapakan o karnero, di tapakan o baboy, di tapakan o dugo-dugo. O sa lahat nung kanon, Timos. Nga mukaon ka ng Timos, Lukay-Lukay. Nga di manong kaog Timos. Ang iyang kotloon katong Leviticus 11:22. Tanawo na to, kita ba'y gisuguan eh? Tanawo, Brad Rudy Racasa, kita ba'y gisuguan eh? Okay. Kaya, pagkanoon magkami dyan minimo ka o timos apat-apan? Gawas lamang ni atong adunay mga lutahan. Tunga-tunga sa tiil, paa, nga mo ilang gamiton sa paglukso sa yuta. Mahimo niyo silang kanon. Makakaon ninyo kining musunod. Tanang klase sa dulon. Timos apan-apan. Unsay gigamit ni sa atong Ginoo, sa Ginoo? Makakaon. Makaon ninyo. Sa tapa, ang naan na itong higayuna, kinsaman, tiwasag basa, ang Israel miingon. Ha? Ang giingon sa kinglan sa Diyos, ang taga-Israel. Muuni ang gigamit ninyo. Wa dyan, miingon ang Diyos nga, kamong mga taos di buong kalibutan, kaon mo kapanapan. Aka na, apil ko, ana. Apil po ka, ana, Brad Rudy Racasa. Kaon ka kapanapan. Pero unsa may gisgutan, makahimo kamo pagkaon ninyo ang gigamit. Miingon kakag ninyo, ang naan na itong higayuna, kinsa may gisugo, ana. Taga Israel. Unya, unsa pa'y gisgutan ni Brad Rudy Racasa? Kay matod pa kuno niya nga, gingon dito nga, ang Diyos kuno, si Kristo kuno, ni Anis kalibutan, dili day kalinaw, kung dili panagbangi, kagubot. Unya, ingon ang Ginoo sa Mateo 10:24, dili kalinaw ang akong gidala, kung dili espada. Magbangi ang mga amahan, batok sa iyang mga anak nga lalaki, o magbangi ang inahan, batok sa iyang mga anak nga babae. Klaro kayo ang tuyo dos Ginoo magkabangi. Kay ngano magkabangi man? Kay og pulos kun siya maayo iyang kun unsa may itambong ni impierno. Maning kamot yun ang Ginoo nga magkabangi mo. Kamo supa ko kay unsa may itambong dito sa impierno og pulos la mo butan. Oy, si Kristo nakasulti ato Brad Rudy Racasa kay natong higayuna gud ang mga parasiyo atong higayuna wa man mutuo ni Kristo. Oh, mo na nga alang ni atong mga parasiyo nga wa mutuo ni Kristo, matupang Kristo. Kagubot akong gani pa sa butan aba nga dili jud mo patay Dios Kristo kun dili alang ni atong mga parasiyo nga wa mo tuo ni Kristo dili kalinaw kay nganuman
Eh, wagod sila ipagtuon ni Kristo. Wagod sila mutuos pagtulunan ni Kristo. Muna, niingaw si Kristo, wa kumuan ni, ha, niatong mga Pariseo ba, nga wa mutuon ni Kristo, aron sa kalinaw. Dahil naman sa kaya si Kristo muhatag to kalinaw sa mga taong wa mutuon niya. Pero, tinuod ba si Kristo nang ita gubot? Dili gubot ang gianhin ni Kristo mga igsoon? Dili gubot. Kaya kung basaho na to ang Biblia, gitag na ananadaan niya si Kristo mataw, ang usa ka bata mataw, sa babae nga ulay, og pagatawgon siya amahan nga walay katapusan, Dios nga labing gamhanan, prinsipis sa kalinaw, prinsipis sa pagigdait. Unya, unsa pa igisgutan ni Brother Rudy Racasa, daghan kayo, matod pa kuno niya nga, nagsugo kuno nga pagpakasala, o yang gikutlo, tong Amos 4:4, niya, iyapanggiing na si Lino Lukay-Lukay, pagpakasa, para malangit ka. Nag-ingon dili nga bulahan ang mubasa nining batahuna kining Biblia, og ang mamati nining mong panagna, og nagtuman sa naisulat ni ini, kay duol na ang panahon nga mahitabo kining tanan. Si Brother Lukay-Lukay, purting basa, niya alaot may resulta. Ano man ang kaisunan? Ni ay suko sa Diyos mga kaisunan, nga di ko siya mutuman. Sugo man is Ginoo, muning alaot kini sila. Ningo sila bulahan kung nagbasa sa Biblia. Nagbasa ni siya, pero din to man, atong pistingan, ha? Amos 4:4, mingon ang Ginoong Diyos. Katauhan sa Israel, pangatlo kamo o pagpakasala sa balaang dapit sa Bitil. Pangatlo kamo sa Gilgal o pagpakasala sa inyong kutom sa inyong mahimo. Atong mo sa Lukay-Lukay, napakasala na ka. So, ayaw na, bro. Sugo na si Ginoo. Nga nung sugo, manis Ginoo. Ningon ang Ginoo, mual ni si Jesus Kristo sa kalibutan aron pagluwas sa mga makasasala. Paningkamot yung makasala ka, buhang maluwas ka. Lukay-Lukay, niya ka sa sugo, manis Ginoo. Oh, matod pang Rudy Racasa, nindot kita sulti ba? Pero nindot lagi, pero sipiat masana. Kaya nga naman, kay timan ira kay Rudy Racasa, katungin mong ikutlo, Amos 4:4, dili gapon mo'y kami giing na nana. Timan ina Rudy Racasa, pag sultis ginawa na, usana siya gitawad to reverse psychology. Like for example, ako amahan ko, doon ako'y anak. Tungod sa kabadlungon sa akong anak, akong giing na akong anak, hala sige, inom pa diha. Hantod mahubog ka, hantod magsinuka, mapuno ka sa sinuka. Munang reverse psychology, Brother Rudy Racasa. Pero di ko na, kapaputon ko na ako, amahan ko ako lang anaon akong anak. Nga hala, sige, magsugo ko pagpakasa diya. Tungod sa akong kalagot sa akong anak, ako nalang ginana. Pero di ko na akong sugo. Good. Muto, pag-ingon sa Ginoo, pagpakasala mo, katauhan si Israel. Eh natong higayuna, good, ang katauhan si Israel natong higayuna. Nagpakasa naman, wa naman mo. Wa naman mo simbas Ginoo, wa naman mo simbas sa Diyos, wa naman mo simbas sa Diyos, dito naman sa mga Diyos-Diyos, puto ang Ginoo ningon, sige, pagpakasa mo. Pero mo ba yun ay sugo sa Ginoo? Nga magpakasa ta, dili oy. Basa, Brother Rudy, kay tigbasa man yung kagbiblia, basa ako ng sira 15-20. Ang imuro sa basa mo, Brother Rudy, kasa ka naman sa pabor-pun ni mo. Basa ako ng pabor sa mo agod. Sira 15-20, unsay gingon sa Diyos. Ang Diyos wala mo sugo ni bisan kinsang tao nga magpakasa. Sa to pa, wa, Jud, magsugo ang Diyos nga magpakasa ata. Nga no, di man yun napasahon ni Rudy Racasa. Nga no, ang iyang basahon ka naramang kuno pabor niya. Nga unsa pag-isgutan ni Brother Rudy Racasa, gisugo kuno tas Ginoo nga pasimbahon taglarawan. Sa Ezekiel 20:39, nag-ingon ang Ginoong Diyos, simbahan ninyo ang inyong nga Diyos-Diyos karon, o sa umaabot nga panahon, o ayaw na ninyo pasipat eh, ang balaan kong ngalan. Ipasimba ang Diyos-Diyos. Ay sa Daniel 3:11, ang dili musimba sa Diyos-Diyos, itambog nga to sa naglilaab na hudlo. Daniel 3:11, subos Ginoo, ipasimba ang Diyos-Diyos. Lukay-lukay, di man yun eh. Kano kinitambog yun eh, Diyos, hudlo. Di man ginimusimba, sa usawa ni mo. Sa to pa, kini sila, mauna iwa magtuman sa kasulatan. Ikaw lang kung nagbasa ng kasulatan. Oh. Katong giingon ni sa Dios mga igsoon, pareha gyapon to pagsulti, reverse psychology gyapon to. Kay nga naman, kay ang giskutan sa Dios nga simbaha ninyo ang iyong mga larawas mga Dios-Dios, ang mga Israel natong higayuna mga igsoon, kay didto na lagi nagsimba sa mga Dios-Dios. Didto na nagsimba sa giila nilang Dios, buto ningon na Ginoo, ala sige. Gilargahan ba? Ingno na to giuyuna, ingno na to ba nga gisakyan kung unsay kagustuhan sa tao? Ala sige, simbaha yung mga Dios-Dios. Inaana na nga porma. Oo. Oh, tanaw na to kung unsay mahitabo, silutan dyan muna ko. Pero sugo ba di sa Ginoo nga pasimbahon ta si Dios-Dios? Dili, Brother Rudy Racasa. Kabaw ka na, Brother Rudy Racasa. Naanas Bible.
Exodo kapitulo 23 ngadto 5, nakingon ang Dios, ayaw pagsimba og larawan sa Dios Dios, kay ako ang Dios nga abupuan. Mao na mangisuon nga katong gisgutan ro dira ka sa ato juto siyang tiwason ha kay para dili ta malibog. Dagang salamat, anhila ko kuto mangisuon, og maayong hapon karon tanan.